Nagwelding nga kawani sa usa ka pribadong kompanya mao'y gitumbok nga hinungdan sa sunog sa Manangados sa Barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay sa miaging buwan. Nakigsettle ang kompanya sa mga biktima sa sunog. Ano ang report ni Femery Dumabok? Kini ang nasuta sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa Talisay City nga gidusong ato sa City Legal Office sa Talisay City Government. Ang kumpanya ang nihangyo alang sa settlement. Tungod niini gikonsulta sa kagamahanan sa Dakbayan sa Talisay ang mga biktima sa sunog kung mopasaka ba og kaso o dawato ng pakigsabot. Ug nasabutan sa kadaghanan sa mga biktima sa sunog nga makigsettle ug dawato ng ibayad nga danyo sa kumpanya. 2 weeks ago, nagsubmit ang report sa BFP, then mato sa report, liable yung tungkuan, helpmate through their contractor. Katong nag-welding. Then we drafted the case na yun, but ni contact man ang contractor that they are willing to shoulder the expenses based on the damage cost. Mato di kulin ni Nahadas, Talisay City Social Welfare Officer nga nasabutan nga mobayad og 2,036,000 pesos ang kumpanya sa mga nasunugan. Nagsinabot na muhatag na lang ang helpmate, unya di na lang mo padayon og kaso ang mga IDPs or beneficiaries kay malangayan na silang 12K ang totally, ang partially is 6 and then ang renter and share is 2,000 per family. Nasa layhangyo gamay na moto, amo silang gi-coordinate. Then karon ni communicate na mo ang helpmate na willing na sila muhatag sa kwarta, pero amo silang giingnan na dapat sila ang mutunol, mo assist lang min sa ila. Samtang nitunol na sa hinabang pinansyal ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo alang sa mga biktima sa sunog sa Manangados sa miaging Huwebes. Tag 10,000 pesos ang gidawat sa matag pamilya, kansang panimay hingpit nga naog daw. Samtang 5,000 pesos usab alang sa partially damaged, 3,000 ug 2,000 pesos alang sa mga renter o sharer. May gitunol usab nga mga bago school supply si Governor Pambaric 4 alang sa mga bata nga biktima sa sunog. Samtang gitug-an ni Nahada nga uban sa mga nasunugan ang sugod nang nakapatukod sa ilang panimay, human usab na paubos sa reblocking ang lugar. Uban ni Cleofer Lumaya Gogrod, Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.